Hapit na gyud ang gipaabot nga pagbalik sa labing inila nga anime, ang Voltes 5, pinaagi sa live-action version sa hit anime series nga Voltes 5 Legacy sa GMA. Atong sayro ng mga pagpangandam, pinaagi nining report. Matag parte sa lawas sa Mega Robot, gihimong daw tinuod alang sa live-action version sa hit anime series nga Voltes 5 Legacy. Ang bagong hitsura ni Voltes 5, bunga kuno sa daghang mga tuig nga pagtuon og modernong teknolohiya. Proudly Pinoy ug proudly Kapuso. Ang first and only live-action series nga magpakita sa labing gidaig nga anime series. Sa pagbalik sa Voltes 5 sa telebisyon karong tuiga, mas masabta nato ang tinuod nga istorya sa kinabuhi sa mga karakter sama sa love story nila ni Steve ug Jamie, kansang papel gidala nila ni Miguel Tan Felix ug Isabel Ortega. What are you talking about? Stay away from him. Believe me, it is not a distraction at all to the main storyline of Voltes 5. It is one of those flavors that is going to be enjoyed by the teenagers who watch this. We're trying to tell a human story. And love has to be there. Bakit may love story? Because we're not doing the anime. We are doing something much bigger. Daghang mga hagit sa storyline nga mopuno sa 80 ka episode sa serye. Apan gisiguro sa produksyon sa Kapuso Network nga daw tinuod ang live-action series nga Voltes 5 Legacy. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.